Hello guys, nado kay pakita ninyo ha, nakita ni sa akong pagubangkon dito sa dagat. How naglangoy-langoy. Ilang gigtan. So, usa mo tanaw no og sugod ato sa i-subscribe akong channel, Ricky Dilarama TV. Like and share. Okay, thank you. Subito nagsako. Taga puso nanti nagkadagan. Mag-up dugoy na kaon dugoy kuan. Unsam ko nigi kaon? Unsa tarungan na ba? Akan po ko na ron. Di na maak dugoy. Gila ba? Ay kidong ko po. Di na maak. Skono. Ulo. Dako na ginagawa na no. Undano na ba kayo? Unyag undanon, imo kong ihawon, los nimo or Ayaw kong tuk-aba. Ayaw kong tuk-aba. Ayaw kong tuk-aba. ikaw dia art. Sige lang kag video nako. Dito ka mo tabang. Easy ra kay pagkadako pa. Wa na kuan ba? Kaya ko kulur. Ilo ba? Ini gawas. Tikuntik. Trabajo. Matay lah. Kusgan nga bos mo. Tang we. Mabuhian mo? Pemaak. Magbuyar potol labyo ginaron. Ang dilaw ang gawas ng buwangon. Bleh. Art sungkados. Bleh. Subito nagsako. Basta may Ngisog no. mahubo ra oy. Mau po dire. Di na maubo. Sugan mo nang kuana. Kana kang ikog mo ihigot yung liog. Nampo ni sak. No. Hagdagan bunan yun. Okay guys, daghang salamat sa pagtan-aw sa akong video no. So please don't forget subscribe and like and share. Okay, salamat kayo no. Patay ang ice. Ito yung